Deuteronomy chapter 6, verse 4. There we go. We are ready. I'll give you the rest of your chance. Kung nana say amen. Alright, ito naman yung dogpaliog. Para sa pagbasa pulong sa Diyos. Magbasa ta sa Deuteronomy dayon sa 2 Chronicles. Na ko ay duwa ka passages karon hapon. Salamat sa inyong faithfulness. Sa balay sa Diyos karon. And na-encourage ko sa atong mga batanon. The last 2 weeks, daaghang batanon mahimong mas faithful pag-usab o wakakabalo sa kadako sa blessing niya sa imong pastor. Deuteronomy chapter 6 verse 4. Paso na to ang tod sa verse 6. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord, and thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. And these words which I command thee this day shall be in thine heart. Can I just point out right here? There is a direct connection between loving God and filling your heart with God's words. Ang tao nga mapuno sa ilang kasing-kasing sa pulong sa Diyos, sila ang mahigugma gayud sa Ginoo. Ki-connector gyud. Kung kulang ang gugma sa Diyos para sa diya sa imong kasing-kasing, kinahanglan ka mo puno sa imong kasing-kasing sa pulong sa Diyos. Kinahanglan mag-change sa kinaiya sa tao. Ang pulong sa Diyos, dili mag-change lang sa atong buhat. Ang pulong sa Diyos mo change sa atong kasing-kasing, mo change sa atong kinaiya. And changes the very nature of man. Bisaya, paminaw, O Israel, ang Ginoo nga atong Diyos us ka Ginoo. O ikaw mo higugma sa Ginoo nga imong Diyos pinagi sa tibok nimong kasing-kasing, o pinagi sa tibok nimong kalag, o pinagi sa tibok nimong kusog. O kini nga mga pulong nga ako nagsugo kanimo niining adlaw maanaa sa imong kasing-kasing. We're preaching tonight about something that really only you know. Ikaw ra kabalo kung nahigugma gayud ka sa Ginoo. Ikaw ra kabalo kung ang imong motive sa pagpangalaga sa Ginoo maong gugma. Ikaw ra mahibalo niya na. Walay lain tao kabalo. E makaguess ang lain, pero ang kamatuoran, ikaw ra kabalo kung ang imong buha para sa Diyos magikan sa kasing-kasing nga mapuno sa gugma. Turn with me to 2 Corinthians, I'm sorry, Chronicles, not Corinthians, 2 Chronicles chapter 25 verse 1. Second Chronicles chapter 25 verse 1. 2 Chronicles 25 verse 1. I'm going to guess that many of you here do not know the story of Amaziah. Maraming daghang tao diri wala kabalo sa story ni Amaziah o sa story sa iyang papa si Joash. 2 Chronicles chapter 25 verse 1. Kung nana say amen. Amaziah was 20 and 5 years old when he began to reign, and he reigned 20 and 9 years in Jerusalem, and his mother's name was Jehoaddan of Jerusalem. And he did that which was right in the sight of the Lord. That's good, he did right. But look at the next sentence. But not with a perfect heart. Si Amaziah kauhaan og 5 katuig ang panawigon sa diha nga siya misugod sa paghari. Ug siya mihari og kauhaan og 9 katuig sa Jerusalem. Ug ang ngalan sa iyang inahan mao si Jehoaddan, I don't know how to pronounce that, sa Jerusalem. Ug siya mihimo niadtong matarong diha sa pananaw sa Ginoo apan dili uban sa usa ka hingpit nga kasing-kasing. So my message tonight is ulterior motives. Lalo mang pulong ulterior. I'm going to guess none of my Filipino members know that word. Ulterior motives. Does anybody know that? Huh? You know, not interior. That means on the inside of a building. Oh, huh? La, sakto gyud, kabalo siya. Ulterior motives means na kay tinago nga rason para sa imong gibuha na wala in tao kabalo. Sa gawas mo rag kini ang rason pero nailaing rason sulod sa kasing-kasing. Ulterior motives. That would be tinago nga mga
tinago nga mga rason para sa imong buha, something like that. Ulterior motives. Amaziah had ulterior motives. What's up, Dr. Kyle? Welcome, sir. You are just in time for the sermon. I'm going to be preaching on Kyle's sin tonight. Magamputa, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Hapon, Heavenly Father, would you please bless the message this afternoon? Would you fill me with your Spirit? Would you help us, God, to serve you because we love you? Would you help us, God, to have pure hearts in our service for you? And Lord, when we find impurities, would you help us to cleanse it out? Would you help us, Lord, to draw close to you? Help us, Lord, to serve because we love. Lord, I pray, God, that you'd bless the message tonight. I pray you'd fill me with your Spirit. God, I need your help. Give me a clear mind, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Ang story sa kinabuhi ni King Amaziah, murag uban sa pinakamakalibog na story sa tibok Biblia. Si Amaziah, siya ang hari sa southern kingdom of Judah. Nainumdum mo sa history sa Israel na King Saul, dayong King David, dayong King Solomon. Pagumandayon sa paghari ni King Solomon, nahibulag ang kingdom tungod buto si Rehoboam. Wala siya naminaw sa tambag sa mga maalamon nga tigtambag. He didn't listen to the wise counsel of older men. And so the kingdom was divided. So you had pila ka tribes sa south, nainumdum ba? 2, and that nation was called Judah because Judah was the larger tribe. So naidua ka tribo sa south, kitawag Judah, and pila ka tribo sa north. 10, and we call that the kingdom of Israel. So you have 10 tribes to the north, 2 tribes in the south, and the northern kingdom had no good kings. Please don't bang the pen, that is distracting. The northern kingdom of Israel, walay maayo nga hari. Naipipila nga nag-start nga maayo, dayon mahimong dautan. Naipipila nga start nga dautan og naghinulso sa katapusan sa ilang kinabuhi. Pero wala gyud ang mayong hari sa tibok kinabuhi niya dito sa northern kingdom. Pero sa southern kingdom, naipipila ka mga mayong hari. Si King Amaziah, maong anak si King Joash. Si King Joash, naing nindo nga sinugdanan sa iyang paghari diha sa southern kingdom of Judah. Wala ko'y time para sa tibok story, pero si Joash nahimong hari sa diha 7 years old lang siya. 7 ka tuig lang iyang edad. Kanambag ka mo sunod niya. And the truth was, gigiyahan si Joash sa pari kitawag Jehoiada. But sa diha 1 years old lang si Joash, ang iyang papa gipatay, o ang mama sa iyang papa, iyang ngalan si Athaliah. O si Athaliah, siya ang dautan kayo nga rayna, o ganahan siya mag-control sa gingharian. Pero, sa diha iyang anak, namatay, gipatay siya, nagbiyahe siya ngaton sa northern kingdom, o gipatay siya ni Jehu. Samtang siya nagpatay sa hari dito, the king from the south was there also, so Jehu killed both of them. And one day, Jehu killed 2 kings. Sa diha, ang papa ni Joash, gipatay, ang lola ni Joash, ganahan mahimong rayna sa kingdom of Judah. So she went into the palace and murdered all her own grandchildren. Nagpatay siya sa tanan niyang kaugalingong mga apo tungod sila ang tinuod sunod hari. They'd be the next king, but she wanted to be the queen. So she killed all of Joash's, did I get the right name there? Josiah's later. Joash's older brothers. Gipatay silang tanan. How would you like to have that for a grandma? And nagpatay dautang gyud si Athaliah. Siya ang anak ni Ahab. Nainumdum mo ni Ahab, hari sa northern kingdom of Israel. Anak ni Ahab ug Jezebel. So anyway, sa diha nga siya nagpatay sa tanan igsoon ni Joash, ang magulang nga babaye. So wala siya nagpatay sa mga babaye, nagpatay sa mga lalaki tungod sila mahimong hari. Ang magulang nga babae, I thought it was his aunt, but it was actually his older sister.
I can't remember her name now. I didn't write it down. Pero naminyo siya sa pari, iya ngalan si Jehoiada. So the daughter of the king was married to the priest, and the priest was a good man. Butang gyud si Jehoiada, naiguma siya sa Diyos, matarong siya, atubangan sa Ginoo. O iyang asawa, ang magulang ni Joash, nagkuha niya gikan sa palasyo, o nagpalingkawas niya gikan sa kamatayon. Nagtago si Jehoiada o iyang asawa, nagtago ni Joash dito sa sulod sa templo, 6 years man, hangtod 7 years old na siya. Dayon, kung 7 years old na siya, sila nagsabot and naghimo sa plano aron mohimo siya nga ang hari sa Judah kay siya ang tinuod nga hari. Og si Athaliah, murderer man good. So, sila naghimo sa ilang plano. We could use the word conspiracy. Can I use the word kansabo? Kansabo, batok ni Athaliah, naghimo sa ilang plano, and they put the crown on his head. Jehoiada ang nagkorona ni Joash, 7 years old siya. Si Athaliah nagsulod. Does anybody know Athaliah's famous 2 words? Treason, treason. And Jehoiada said, kill her. They chased her out. They took her outside the temple, and they killed her. Og si Joash nahimong hari. Og si Joash matarong nga hari. He was a good king. Tungod siya nagasunod sa pagiya ni Jehoiada. He followed the man of God, so he was a very good king. He repaired the temple, siya nagpaayo sa templo, and he led the people back to God, and he was a good king. Hangtod, namatay si Jehoiada. Let me show you the story. We're going to back up 1 chapter. We need to understand Joash, so we can understand Amaziah. Let's go back a page. And go back to 24, 2 Chronicles 24, and verse number 2. Maglantaw ta sa story ni Joash. The stories of the kings would be a great Sunday school series. I'll have Mom Ruth write it for me. That'd be great. 2 Chronicles 24, verse 2. Kung nanas, amen? And Joash did that which was right in the sight of the Lord all the days of Jehoiada the priest. Ug si Joash mihimo niyanang matarong diya sa pananaw sa Ginoo sa tanang adlaw ni Jehoiada ang pari. Pero sa diha si Jehoiada namatay, nausob na ang tanan sa tibuok ing harian. Look down at verse 17. Namatay na si Jehoiada, syempre tigulang siya, siyang pari. Si Joash 1 year old lang, sa diya nagbalhin siya sa templo, sa tigulang gyud si Jehoiada. 2 Chronicles 24:17. Now after the death of Jehoiada came the princes of Judah, I hate this verse, and made obeisance to the king. Then the king hearkened unto them, and they left the house of the Lord God of their fathers, and served groves and idols, and wrath came upon Judah and Jerusalem for this their trespass. Messiah. Karon, human sa kamatayon ni Jehoiada, miabot ang mga prinsipe sa Judah, ug mihimo sa pagyukbo ngato sa hari, unya ang hari na minaw ngato kanila. So unsa na itabo, sila nagdul niya, and they flattered him. Sa niyo flattery, ilog-ilog. Sila nagistoryo, is it ilog? Ulog, I'm sorry, not ilog. Ilog is to spoil, di ba? Ulog is to flatter, ulog-ulog. I haven't used either of those words in a long time. Sila nag-ulog-ulog kaniya. They said, oh, you're such a great king. We respect and honor you. Pero, basin mag-consider ka, maghimot ta sa mga changes sa gingharian. Verse 18. Ug sila mibiya sa balay sa Ginoo nga Dios sa ilang mga amahan, ug mialagad sa kakahoyang pang Diyos-Diyos, ug mga Diyos-Diyos, ug ang kapungot miabot nganha sa Juda ug Jerusalem tungod ni ining ilang paglapas. Matag panahon ako mabasa nini ang story, masubo ko, just ngano man. Nindot gyud ang imong kinabuhi hangtod karon. Dayon na mga prinsipe magdul nimo, nga naman si Joash na minaw kanila. I'll tell you what happened.
Nga naman si Joash wala nagbarog para sa pagkamatarong. I'll tell you why. He had lost his man of God. Nawala ang iyang tao sa Diyos. You listen to me today. I don't care how good of a Christian you are, you need a pastor. Amen. Even if you are a better Christian than the pastor is, you need a pastor who is connected with God. O kung mawala na ang iyang man of God, nawala ang iyang kalig-on aron mo tindog para sa pagkamatarong. You listen to me. Kung ikaw mahibula gikan sa imong man of God, mobiya pud ka sa Ginoo. Sometimes, I understand, sometimes a pastor backslides and you have to find a different church. And I hope that never happens here. But you have to find another pastor. O kanang kalisod sa dapitan sa una, asaman. Asaman. Makato sa Dapolog, makato sa San Pedro, lisod. I want to tell you something. You need a pastor to keep you on the right track as you seek to follow Christ. That's the way God has chosen to work. Ang Diyos, ganahan o personal relation sa matag tao, but He always works through a spiritual leader. Always. O kumawala ang imong espirituhanong pangulo, mobiya ka sa Ginoo. You will. You say, oh, pwede ko mabiya sa simbahan, magpadayon ko sa pagkamatarong. Yeah, right. Just yesterday, I saw a post. I don't know how I became friends with these people on Facebook. I don't have very many friends, compared to many. But I saw a post, Nana si Romelug, Claire. Nakikita ko sa post. And they said, I forget exactly, you saw it with me, remember? Something about, we are no longer Baptists, but we are still enjoying our Christian walk. Give them a year. 1 year lang, mobiyat nagyud sila. But they're that proud attitude. We don't need the Baptist pastor anymore. Yes, they do. I unfriended them. I don't want to see stupid posts by people who are rebellious and a rebellious spirit. Honestly, I don't even know who they are. I don't know why they're my friends. I don't know how that happened. I think someone took my phone and friended them without my permission. Everybody needs a man of God. And you listen, you will not be close to God and far from God's man. You can't do it. And I don't think I'm special. I don't. But that's the way God works. Kana ang paagi nga ang Diyos mag-work diya sa kinabuhi, maglihok diya sa kinabuhi sa mga tao. Listen, kung ikaw mo tugong ang yawa, magpaibulag ni mo, gikan sa imong pastor, padulong ka sa kadaot. Period. Kung magtago-tago ka, maglikay-likay, you are headed for destruction. Period. Padulong sa kalaglagan, padulong sa katalagman. Nga naman, tungod kumubiya ka gikan sa imong man of God, dalit madugay, maghimo ka nga buwang nga mga decision o ang paghukom sa Diyos mo abot. Period. And that's what happened here. Namatay na si Jehoiada. Si Joash nag-backslide na ug ang Diyos nagpadala og lain man of God. But this time, nagpagahi siya sa kasing-kasing. Look at verse 19. 2 Chronicles 24, verse 19. We just read verse 17 and 18. Look at verse 19. Hunanas, amen? Yet he sent prophets to them to bring them again unto the Lord, and they testified against them, but they would not give ear. Apan siya, that's God, may padala og mga propeta ngato kanila aron sa pagdala kanila pag-usab ngato sa Ginoo. Ug sila matuod batok kanila apan sila ang mga tao sa Israel sa Juda, sila dili buot magpatalinghog. Maminaw, di ba? That's a deep word. What is it in English? Give ear. You know what I'm saying? Di ko maminaw. Kind of like, duwa ka bata makiglalis. Duwa ka igso makiglalis. I don't know if this happens in the Philippines, but in America, here's what they do. Not listening, not listening. That's what it's saying. They wouldn't give ear. Dili ko maminaw. Kung ikaw mag-decision, dili na ko maminaw sa pastor.
Dali na ko ganahan makadungo sa pagwali. Oh, you're headed for trouble. Kung ikaw mag-start mo likay-likay sa church tungod mahadlo ka ang pastor mo wali kabayan sa imong sala, padulong ka sa kadaot. Padulong ka sa kalaglagan. Unsa na itabo sunod? Look at 2 Chronicles 24:20. 24:20. And the Spirit of God came unto Zechariah, look at this here, the son of Jehoiada. Kinsa si Jehoiada nining story? Kinsa man si Jehoiada? Ang pari nga namatay. The man of God. So, ang balang espiritu sa Diyos ni danga nga to ni Zechariah ang iyang anak. The son of Jehoiada the priest, which stood above the people and said unto them, Thus saith God, why transgress ye the commandments of the Lord, that ye cannot prosper? Because ye have forsaken the Lord, he hath also forsaken you. And they conspired against him and stoned him with stones at the commandment of the king in the court of the house of the Lord. They killed him in the temple courtyard. Bisaya. O ang espiritu sa Diyos miabot nganha ni Zechariah ang lalaking anak ni Jehoiada ang pari nga mitindog ibabaw sa katawhan ug miingon ngadto kanila sa ingon nagasulti ang Diyos ngano nga naglapas kamo sa mga kasuguan sa Ginoo nga kamo dali makauswag tungod kay kamo misalikway sa Ginoo siya usab misalikway kaninyo ug sila nagkakonsabo bato kaniya og mibato kaniya pinaagi og mga bato sa sugo sa hari. Tungod sa sugo sa hari, diya sa hawanan sa balay sa Ginoo. Nagpatay si Joash sa anak sa tao nga nag-save sa iyang kinabuhi. Si Jehoiada ang nagpalingkawas, can I use that word? Nagpalingkawas sa kinabuhi ni Joash sa diha gamay nga bata pa siya. Ug sa diha dako na siya, patay na si Jehoiada, nag-backslide siya, nagsimba sa mga larawan, mga Diyos. Ug sa diha si Zechariah ni tindog og nagwali batok sa iyang sala, iyang gisulti, patya siya. Wow. Nagpatay siya sa anak sa tao who had been like a father to him. Jehoiada was like his father. He raised him, and Joash killed Jehoiada's son. And then God's judgment came. Niabot na, nidanga na ang paghukom sa Diyos. Look at verse 23. Look at verse 23. And it came to pass at the end of the year that the host of Syria came up against him, and they came to Judah and Jerusalem and destroyed all the princes of the people from among the people and sent all the spoil of them unto the king of Damascus. Bisaya. Ug kini nahitabo sa katapusan sa tuig. So that year, kana nga tuig, ang year nga iyang gipatay si Zechariah. Katapusan sa tuig nga ang panon sa Syria mitungas batok kaniya. Ug sila miabot sa Judah ug Jerusalem ug mipatay sa tanan mga prinsipe sa katawhan gikan sa taliwala sa katawhan ug midala sa tanan inilo gikan kanila ngadto sa hari sa Damasco. But look at verse 24, it's very interesting. For the army of the Syrians came with a small company of men, and the Lord delivered a very great host into their hands, because they had forsaken the Lord God of their fathers. So they executed judgment against Joash. Kaya ang kasundaluhan sa mga Syrianhon niabot uban sa gamay nga pundok sa mga tao. Pipila gyud. O ang Ginoo mitugyan sa uskadakong panon. Dako gyud ang kasundaluhan ni Joash. Ang Diyos naghatag kanila, nagtugyan kanila ngadto sa ilang kaaway. Bisan gamay gyud ang kaaway, dako gyud sila. At nawala ko. Mitugyan sa kadakong panon ngadto sa ilang kamot tungod kay sila misalikway sa Ginoo nga Diyos sa ilang mga amahan. Sa ingon sila mipahamtang sa paghukam batok ni Joash. But it gets worse. Look at verse 25. Makita na to ang katapusan sa kinabuhi ni Joash. And when they were departed from him, for they left him in great diseases,
His own servants conspired against him for the blood of the sons of Jehoiada the priest and slew him on his bed. That's interesting. It says sons. He killed more than one. I never noticed that. And they buried him in the city of David, but they buried him not in the sepulchres of the kings. Ug sa diha nga sila ang mga Syrian hon, mibiyak gikan kaniya, kay sila mibiyak kaniya diha sa hilabihan nga mga sakit. Ang iyang kaugalingon nga mga sulugoon nagkakunsabo batok kaniya lang sa dugo sa lalaking mga anak ni Jehoiada ang pari ug mipatay kaniya ibabaw sa iyang higdaanan ug siya namatay. Ug sila milubong kaniya diha sa syudad ni David apan sila wala milubong kaniya diha sa mga lubnganan sa mga hari. Now, ang rason ako nagiyon kaninyo sa story kabahin ni Joash. Tungod importante kayo para sa story ni Amaziah. Pila edad si Amaziah sa diha mahimong siya hari? Nainom na ba? No. Amaziah 25. Siya nakakita sa tanan nga akong gisulti ninyo. Siya nakakita sa resulta sa pagka-masukihon sa iyang amahan. Siya nakakita sa paghukom sa Diyos sa iyang amahan ug naghuno-huno siya di ko ganahan nga kanamad mo danga sa akwa. He saw God's judgment on his father. So, sa diya siya nahimong hari, nagdesisyon siya nga siya motuman sa Diyos. Tungod dili siya ganahan nga Ginoo mohukom kaniya sama sa iyang amahan. Look with me if you would again at 2 Chronicles 25 verse 2. That is the background to the story of Amaziah. 2 Chronicles 25:2. Kung nana say amen? And he did that which was right in the sight of the Lord, but not with a perfect heart. Ug siya mihimo ni atong matarong diya sa pananaw sa Ginoo apan dili uban sa uskahingpit nga kasing-kasing. You see, si Amaziah nakasabot nga gikinahanglan niya ang mga panalangin sa Diyos sa iyang kinabuhi. Busa nagtuman siya sa Ginoo. Pero ang iyang pagkamasinugtanon, wala nagikan sa kasing-kasing sa gugma. His obedience did not come from a heart of love. Amaziah served God, but he had ulterior motives. Nagalagad siya sa Ginoo pero na siya ay lain mga tinago nga rason, tinago nga mga tuyo para sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Ulterior motives. Mga tinago nga rason para sa imong gibuha. Ulterior motives. We see this in the Philippines a lot. Now, can I address an issue that everybody knows about but almost nobody talks about? Can I go ahead and do that? We see this a lot with Filipino women looking for overseas men. Now don't misunderstand me. There is nothing wrong with a foreign man marrying a Filipino woman. That is not sin. I know some preachers teach it is. It's not true. The rules of God about marriage have nothing to do with skin color or nationality. Why labot? And if somebody tells you they do, they are wrong. Dili sala kung naay tao nga ito magkasal sa tao nga puti. That is not against the word of God. Every time God said don't marry them, it wasn't because of their skin, it was because they were wicked idolaters. But we've seen it many, many times. And I understand it's not all of them. Dili tanan, usahay na tinuod gugma. Pero kitang tanan kabalo, na daghang babae, magpakaroong inong nga naiguma sa tao, pero ang kamaturan, naiguma siya sa iyang kwarta. I know you're not allowed to say that, but I just said it. We all know that happens. And I do not go around judging people saying, I don't do that. But we know it happens. And here's the worst thing. Sometimes parents encourage it. That's selfish. Nagbaligya sila sa ilang anak. Naglaon ko nga ikaw, pwede manguyab-uyab sa Amerikano.
Pasin pwede ka magkasal sa Amerikano aron makasuporta na mo. That's evil. Your desire for your child should be, ganahan ko nga ikaw magkasal sa tao nga gitakta sa takta sa Diyos alang kanimo. Kung Amerikano, okay pod. Pero kung pobre nga Pilipino, okay pod. Ulterior motives. Can I just say it? Kung na'y 75-year-old man magkasal sa 25-year-old woman, na'y problema. Na'y ulterior motives. Unsang ulterior motive? Dali madugay, mamatay siya. Tinuod. Kabalo ko unsang gihiskot sa tao, wala naman magkasal kan kaniya. Dali madugay, mamatay siya, dahil makakasal ko sa lain. That's evil. That is evil. That's not love. Oh, nahigugma ko ni mo. Samtang ikaw magkuha gikan sa iyong bulsa. Ulterior motives. Si Amaziah, na'y ulterior motives. Now, don't misunderstand me. I don't think it's wrong for an older person to marry a younger person. Either way, lalaki or babae. Boaz was a lot older than Ruth. Do you ever read the story? He calls her daughter. I'll bet he was at least 20 years older than her, minimum. Isaac was probably 20 years older than Rebekah. So it is not wrong. I am not saying it is wrong. It is only wrong when there are secret, hidden, inner motives. Marriage should be for God's will, number one, and for love, number two. Daghang Pilipina magkasal sa lalaki gikan sa US, dayon mag-start mamugos. Kinahanglan ta mo balik sa US. They were dishonest when they married him. Ang Amerikano moabot diri, nagplano magstay diri, magpalit sa balay in the name of the girl. Tungod nagplano siya permanente diri, dayon ang babae magsulay mamugos. Muata ta sa US. That's dishonest and it's corrupt. Just saying. Just in case anybody wonders how Pastor Mike feels about it, when you marry for money, you are selfish and it's wrong. And you're gonna pay for it. Kana nga kaminyo on madaot na gyud. Ang problema maong ulterior motives, tinago nga mga rason para sa imong gibuha. Kung kanang problema ni Amaziah, wala siya naigugma sa Diyos. Listen to the statement. English. He didn't love God. He loved what God could give to him. You got that? Wala siya naigugma sa Ginoo, nahigugma siya kung unsa ikahatag kaniya sa Diyos, or kung unsa ang Diyos makahatag kaniya. He didn't love God, he loved God's money and God's blessings. He had ulterior motives. Nagalagad siya sa Ginoo pero dili pinagi sa hingpit nga kasing-kasing. Half-hearted lang. So he obeyed God. Watch now. Here's the thing that's confusing about Amaziah's story. Kung ikaw mo basa ang story, malibog ka. Nagtuman siya sa Ginoo, nagtuman siya sa Ginoo, nagtuman siya sa Ginoo. Kalik lang, boom! Nagsimba siya sa Diyos. What? What happened? Nagtuman siya sa Ginoo. English. He served and obeyed God until he felt like he didn't need God anymore. Sa chapter 25, makakita ta two illustrations kabayan sa obedience ni Amaziah. First, sa diya siya naligon na ang iyang gingharian. He felt like stable na ang iyang gahom nga hari sa nasod sa Judah. Nagdakop siya sa mga tao, nagpatay sa iyang papa, and he executed them. Sakto yun. Pero, wala siya nagpatay sa ilang mga anak. In that time in the Bible, many times, if somebody committed treason against the kingdom, the king would kill their entire family. That was very common.
but it's against the law of God in the book of Deuteronomy, and I'm sure in Exodus or Leviticus as well. Klaro yun, pero bago pa ko nagbasa sa Deuteronomy, klaro yun, ang Biblia nagingon, dili ka mo patay sa mga anak tungod sa sala sa amahan, o dili ka mo patay sa amahan para sa sala sa anak. Pero matag tao mamatay tungod sa iyang kaugalingon sala. So when it came time to punish the people who killed his father, remember, his father was assassinated, gipatay ang iyang papa sa mga sulugoon. He obeyed God's command and only killed the men who did the killing. The conspirators. What was that? Tig kunsabo? Conspirator? Tig kunsabo? Secondly, nagaandam siya para sa gubat. I preached on this story before. Nagaandam siya para sa gubat batok sa nasod sa Edom. Who is Edom? The children of whom? Esau. So actually, kadugo sila, parente sila sa nasod sa Israel. But they became Israel's terrible enemies through as time went on. Nagandam siya para sa guba batok sa ilang kaaway ang nasod sa Edom. Og nagsuhol siya sa 100,000 soldiers gikan sa northern kingdom of Israel. Pero na problema. The northern kingdom of Israel was wicked. Og ang Diyos dili malipay sa iyang decision. He said, dili dapat ka magkuyog, dili dapat ka magsabot uban sa mga dautan. So ang Diyos nagpadala sa magwawalik nga to ni Amaziah, ug nagingon, paulit lang kanila. And Amaziah obeyed. Nagtuman siya, nagpauli kanilang tanan. Nasayang ang iyang kwarta para nila. He had given them, I forget, dako gyud ang iyang gasto, nawala na gyud. I preached on that before, where the prophet said, God is able to give thee much more than this. So he obeyed. Remember, nakikita siya sa iyang papa. Ang anak ni Jehoiada, nagtindog, nagwali. Si Joash, nagsugo, patya siya. Ug siya nakita sa resulta sa kinabuhi sa iyang papa. Remember that? So he learned. He said, di ko ganan niya para sa akong kaugalingon kinabuhi. So sa ang preacher niabot, siya naminaw, nagtuman sa sugo sa Ginoo. Nagpadayon siya sa guba, batok sa iyang kaaway. In the verse, it just says Mount Seir. Mount Seir is the capital of Edom. I don't think it used the word Edom. I think it just says Mount Seir. Pero kanang capital sa Edom. Ug ang Diyos mihatag niya sa nindot nga kadaugan. He completely destroyed his enemies. Let's look at it. Dalita mo ba sa tanan, pero para sa clarity. Verse 11, 2 Chronicles 25:11. 2 Chronicles 25:11. Kung ang tao mo sultin ni mo nga boring ng Biblia, wala pa siya nagbasa mga stories. Nindot yun ang stories sa Biblia. Interesting gayo. 2 Chronicles 25:11. Kung nasa amen? And Amaziah strengthened himself. Nagpaulit na siya sa lain army. And Amaziah strengthened himself and led forth his people. And went to the valley of Salt and smote of the children of Seir 10,000. Og si Amaziah, may palikon sa iyang kaugalingon. Og nanguna sa iyang katawhan. Og miadto sa walog sa asin, og mihampak sa mga anak sa Seir, og napulo kalibo. And the Bible tells us in the next verse that he killed an additional 10,000, 20,000 iyang gipatay. Dako gyud ang kadaugan. Ang Diyos nagpanalangin kaniya. But look at what he did next. Look at verse 14. Makalibog gyud kani. Verse 14. Now it came to pass after that Amaziah was come from the slaughter of the Edomites, that he brought the gods of the children of Seir and set them up to be his gods, and bowed down himself before them and burned incense unto them. Karon kini na itabo human nga si Amaziah miabot gikan sa pagpatay sa mga Edom nun, nga siya midala, it does use the word Edom, siya midala sa mga Diyos, sa mga anak sa Seir, og mipatindog kanila aron mahimo nga iyang mga Diyos. Og miyugbo siya mismo sa atubangan nila, og misunog og insenso nga to kanila. Kung ikaw nagabasa ni nga story, wala ka nag-focus gayud. Kung mobot ka ni nga verse, malibog yun ka. Nagtuman sa Ginoo. Nagtuman sa Ginoo. Nagtuman sa Ginoo. Nakadaog sa battle, dako gyud panalangin sa Ginoo, nagkuha sa mga Diyos ug naghimo ang kanila iyang mga Diyos. What? Kaya nga no man,
Ikaw nakadaog kanila. Ang ilang mga larawan wala nakatabang kanila. Patay na yun sila. O karon ikaw mo simba kanila. Buwang nga, uy! Sa'y mong gihuno-huna. Why would he do that? Why klaro? Ang Diyos, bago pa, may hatag kaniya sa pinakadakong kadaugan sa iyong tibok kinabuhi. Dayon siya mukuha sa mga Diyos sa kasundaluhan nga gipatay niya. Ug modalat nila sa iyang balay, magpatindog, tungod dili sila makatindog sa ilang kaugalingon, nagpatindog nila ug nagsimba kanila. Oh, ikaw ang akong Diyos. What? But it all goes back to our text verse. Look at verse 2. Tanaw ang verse 2. And he did that which was right in the sight of the Lord, but not with a perfect heart. Ug siya mihimo niya atong matarong diya sa pananaw sa Ginoo apan dili uban sa uskahingpik nga kasing-kasing. Wa gyud siya naiguma sa Ginoo. He never loved God. Watch now. He was just trying to use God to get what he really wanted. And when he won a great victory, all of a sudden he felt powerful. Gamhanan nako. Okay naman ko, dali na ko kinahanglan sa Ginoo. Ako nakadaog na. Gamhanan gyud. And when he felt like he didn't need God anymore, sakali lang ang iyang tinuod kinaiya makita na. Are you listening to me tonight? Kanimay itabo sa Kristohan ng mga bata. I don't want to say it. It is happening over and over and over. In America, and I'm sure here in the Philippines. I'm talking about Christian kids whose parents are faithful to church. Christian kids who went to a Christian school their whole life. Their parents sent them soul winning. Their parents paid for their school tuition. Ang iyang kinikanan, nagtudod nila sa pulong sa Diyos. Nag-Sunday school sila, sukad gamay ra. They've been in church 3 times a week their entire life. And they get out of high school, ug mabuang gyud. You know what it is? Ang ilang tinuod batasan makita na. They never really loved God. They were just following God because, well, that's just what we do in our family. Wakoy pilian. Mas mayo para na ako nga mukuyog-kuyog sa religion kaysa sa akong kinikanan. Pero walay tinudgog sa ilang kauliong kasing-kasing. You see, si Amaziah, wag yun na iguma gayud sa Diyos. Nagsulay rin siya mo pahimulos sa Diyos. Aron mukuha sa iyang tinuod gitinguha. Can I ask you a very, very simple question? Application time. Look at your pastor. Do you love God? Or do you just love the things that God can give you? Nahigugma bagayud ka sa Diyos? Or nahigugma na lang sa mga butang nga ang Diyos makahatag kanimo? Mulagad ba ka sa Ginoo tungod sa gugma o tungod sa panalangin? Kay kini ang kamatuoran. Kung ikaw nag-aalagad sa Ginoo tungod naglaang kumukuha ni ini nga panalangin o ni ini or kwarta, kini or respeto sa tao, if you're serving God because you want the things God can give you, mag-unang ka kung dali siya mohatag nimo. So, mualagad ba ka tungod sa gugma or tungod sa panalangin? Nindog yun ang panalangin sa Ginoo. Many times, ang Pastor Muwali, kung mualagad ka sa Ginoo, na mga panalangin. Pero paminaw na ko, dili ka na ang rasa ng kita mualagad sa Ginoo. We love Him because He first loved us. And if we love Him, we'll keep His commandments. Are you serving because you love your Savior? Or because you are hoping serving God will make your life easier? Jesus said, take up your cross and follow me. That doesn't sound easier to me.
Nagalagad ba ka sa Ginoo tungod na guma gayud ka sa imong malaluwas, o nagalagad ka sa Ginoo tungod naglaon ka nga siya maghimong imong kinabuhi? Masayon. Dagang Kristohanon, nahadlok ko, dagang Kristohanon, naigugma sa mga butang, sa mga panalangin sa Ginoo, pero wala naigugma sa Ginoo gayud. Huwag ka na morasan sila mo undang kung lusod na. Tungod ang pagpangalagad, wala ikan sa gugma. Nagikan sa paglaong ng Diyos mo panalangin kanila. We don't serve God because of blessings. We serve God because He is worthy. Angayan siya sa atong pagpangalagad. It's very interesting. Peter asked Jesus a very, in my opinion, hurtful question. Turn with me to Matthew 19 verse 27. Si Kristo wala nagsaway kaniya. Wala nangasabat kaniya. Pero para nako, kung ako si Jesus, masakit gayud ko. Niining pangutana ni Peter. Matthew 19 verse 27. Matthew 19 verse 27. Kung nana say amen? I'll give you another second. Then answered Peter and said unto him, ngato ni Kristo, behold, we have forsaken all and followed thee. What shall we have therefore? Unya mitubag si Pedro ug miingon ngato kaniya, tanawa, kami mibiyat sa tanan ug misunod kanimo. Busa unsa man ang among maangkon. Can you imagine how that would have made Jesus feel? Oh. Abi nako, ikaw nagsunod nako tungod na igugma ka nako. Pero nagsunod ka nako aron makakuha sa butang? Kana bang rason ikaw nagasunod nako? Mga panalangin ra, kana bang rason? Abi nako, ikaw na igugma nako. Are you listening? Kana ba ang rason ikaw nagalagad sa Ginoo? Nangita ka unsay mong maangkon. That's not the Christianity of the Bible. The Christianity of the Bible is take up your cross and follow me. What is take up? That's like almost like accept. Angkona. Angkona ang imong cross. Ug pagsunod ka nako. Christian, naay mga panalangin diri sa kalibutan para sa pagpangalagad sa Ginoo. But you listen to me. Our greatest rewards are in heaven, not here. Ug kung ikaw mo alagad sa Ginoo, tungod naka-expector ka na kay makuha dere, sa dali madugay magundang ka tungod sayop ang imong rason. You have ulterior motives. Usahay na itaw mo sulod dire, mo bisita sa Baptist Church tungod Amerikano ang pastor. Pwede mga ayo. Sila mo bisita one time lang. Tungod sila mga ayo, ako magdumili, dili gyud sila mo balik. Simple kayo. Ang Diyos wala nagpadala na ko dire aron mo bayad sa mga bills sa tao na naggasto sa tala nilang sweldo. Ako mo tabang sa mga tao naglusod. Pero dili ko, wala ko naganhi dere aron mahimong ATM machine para sa mga tao. Pero daghang tao hunahuna nga ang Diyos o ang simbahan maong ATM machine. And you all know, wa ko'y problema sa pagtabang sa tao. Wala ko'y problema. Kung pwede, kanang kumutabang. Pero kung ang tao mo bisita sa simbahan, ayos ka tao dito sa daan lugar. Nakabisita siya sa simbahan. Na siya'y problema sa iyang utok. Klaro. Si Brother Nestor nagsulay, nagsangyaw niya. Nainom ba ka niya? Why, klaro. Pero siya nagdoon ako. He said, Pastor, kung ako mo apil sa imong simbahan, ganahan ko mo ato sa Amerika. So basin, kung ako mo apil sa imong simbahan, mahimong ko pastor. Dahil yung makakuha sa visa dito sa US, ikaw ba makatabang na ko ni Ana? I said, no. Dili kung makatabang sa tao makuha sa visa nga to sa US. Pero nakikita ko sa US, naglanto ko, para na ako, ang tanan sa tao sa US, butang yun. Wag yun ka, nakabisita sa US.
Mahimong ko pastor. Aron makakuha sa visa. Aron mo hapa sa US. Ulterior motives. We serve because we love Him. Peter, lovest thou me? So I'm asking tonight, do you love Him? Or do you just love what He can give you? I take care of my family. I do my very best to take care of their needs. But I would be very hurt to think that all they care about, and when they think of dad and they think of husband, all they care about is money. That would hurt me. Pero daghang Kristohanon kanatong gihunong-huno sa Diyos. Okay, kung ako mo lagad kanimo, mo lagad ko, pero unsa ako maangkon. That's not why we serve. Do you love Him? Do you find yourself wondering, is it worth it? Whoa, hold on. What do you mean, is it worth it? If it's for love, it's always worth it. Are you listening? Kung ikaw maghimo tungod sa imong gugma, worth it kayo ang tanan. It's when we start looking at the results that we start question, magduda ta, ba sindali worth it man? Nagalagad ko sa Ginoo pero napay kalisod. Well, do we love Him or not? Jesus deserves our love, our faithfulness, our commitment, if He blesses us or not. Take up your cross and follow me. Kanang pagkakristohanong na makitaan na to sa Biblia. So I ask, do you love Him? Do you love Him? Si Pastor Mike nahadlo ko nga nakulang akong gugma. There's the solution right there. Verse 5, love the Lord thy God. Verse 6, and these words which I command thee shall be in thine heart. That's where love comes from. I want every head bowed, every eye closed. Duko na mga ulo, pinong mata.